Kumusta ka? Ayaw nagtago. Bayri na ang imong utang nako. Nganong di na ka makitaan? Imo na bang gikalimtan? Katong ako kang gisingil, daghan kaayo ka ug pasangil. Gichat ka pag September, gi-block ko nimos Messenger. Dihay ka usa nagtago na duha, murag na libat imong mata. Kay di na kamulat daw sa utang. Bayari na. Ayaw na ko ugli kay bisag gamay ang utang datahi. Ayaw na o paabuta nga sa tulfo mag-abot ka. Dihay ka usa nagtago na duha, murag na libat imong mata. Kay di na kapulantaw sa utang. Bayari na. Kumusta ka? Ayaw nagtago. Bayri na ang imong utang nako. Nganong di na ka makitaan? Imo na bang gikalimtan?